Makalingaw nga morning mga kapuso karong buntaga makauban nato kuning duha ka mga trabahante mga kapuso nag-viral karong bag-o sa social media gumikan sa ilang makalingaw gyud kaayo nga TikTok video nagpakita kuno sa utlanan o boundary sa Cebu City ug Talisay City ug ang magic kuno kun giun sa pagdali og labang paingon sa pikas nga syudad. Familiar gyud siguro ni mga kapuso atong maila-ila karong buntaga sila si Sir Donald Torion ug Jeremy Restauro. Maayong buntag Sir Donald, Sir Jeremy. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta man mo rong buntaga, sir? May buntag, sir. May buntag nyo, tanan. May buntag. Mga Bisaya, Cebuano, Talisay. May buntag. Sir, para sa information sa atong mga viewers, mamahimo ba nga, hamubuo lang, ipaila-ila ninyo ang usag-usa, sir, unsa inyong gibuhat, panginabuhian, gikabisihan ninyo, o uban pa. Sugutan nimo, Sir Donald. Ako rin si Donald Aparilio Torion. Taga-prangkanahan ko rin sa San Roque, Laray, Talisay. Construction worker ko rin. Karang deliver mo ang halublak sa mga subcon. O mga bus, mga graba. O mana, kabilya, mana ako trabaho rin. Mana panginabuhian ako. Alright, Jeremy. Sir, ako si Jeremy Restauro. Tama sa kang Donald, ang among trabaho, ilalim sir kay pag-supply sa mga materyales sa mga subcon. Pero bisan na malipayon mi sa mong gibuhat kay mao may napili na mga panginabuhi. Sir Donald, congratulations di ay kay nag-viral gyud kini inyong video pati naghana ang nalingaw ani unsa may gibati nimo, sir? Oh, sikat na kami sir. Dagang yung picture sir. Si Jeremy Khalid sir, matindira sa gawas. Papapicture man sir. Ya, kaya laging celebrity na. Unsa may kinsa may Dahil mga invite mo, mga birthday, mga stumay, pa-picture. nganong nakahuna man mo ini nga konsepto, sir? Kinsa may ideya? Sir, kini diri sa SRP sir, na bike line. Diri sa El Corso. Nag-abot mo sa tulay sir, sa boundary. Wala may bike line sir. Ya, delikado, nagkakisakinan, kaya gamay na makasada na. Ari mi niagi diri sa sidewalk. Tulay. Nakita mo gliti sir. Ang ginanya, dul, sa kay Mayo ato ni. Inani dol, ana, mag-welcome ta dol para pro. Kung may mag-speech sir nga, may nani ka barya sir. Kaya amo naman sir. Palingaw na kita mo sir nga palingaw min do kay Kaya ako TikTok sir, di man dyan sikat sir. Ako sir, account. Ako na sir, mga silingan na ba? Tingnan na pag-uli na ako, pag-duty na ako pagkabuntag, pag-uli na ako pagkabiyato, sikat na kayo ko sa mua. Pagka-alegre. Unsa man to, sir? Magic gyud ito, sir, ang pagtabok nimo sa Pika syudad, sir? Uy, magic sir, uy. Kinalalim sir, uy, one lisod. step na to sir. Usa ka buwan na mo itong ipakisan. Mao ba, sir? Ngano mang na magic man, sir, ang pagtabok sa Talisay paingon Cebu City, pagbalik sa Talisay. Kadiyo sa kay sir, one click na, usa ka pamilok. Usa ka tikang, naana ka sa lugar. Usa ka tikang, nasa ka sa lugar. Lisod kay sir, uy, lisod. Sa so, gibati ninyo, sir, nga daghan gyud pod ang nalingaw adto, daghan nakatawa gyud adto nga videos. Yun kay sir ay. Ayun kay sir, uy, salamat kay ninyo, uy, mga guys. Fans, salamat kayo. Nasa Pag-view sa video. tuwa Talisay nun, Cebuanos, Bisaya, ato na sa ni. Sa mga Sir Donald, sa mga wala pa ka follow sa imong account, sir, unsa may imong account be para makasunod sila nimo, makakita sa uban nimo mga videos. Mga guys, follow nimo sa akong TikTok dai, Boy Portoy. Original siya. Salamat kayo. Ngano man nga bisan boy pordoy malipayon gid gihapon kaayo. Dili natin pagkita sir ba nga nag-uulta sa sitwasyon bisag natay gi atuba nga Kana. kalamidad karon. Ato pagkita nga kaya ra ni nato. Kaya na to, dahil na. Okay pa sa alright. Okay kayo. Agi og panapos Sir Donald og Sir Jeremy, unsay gusto ninyong ibilin nga mensahe sa atong mga viewers? Oy, shout out na ko na sa Plangganahan, sa Fortune, o na sa Sambag Tangki, o may gagaw na ko sa mga Moring, Abadillo Family, Santa Maria, Agusan, Trinto Agusan del Sur, Abadillo, o Torion sa Bohol. Yun. Ako shout out ko sa akong ginikanan si Servando Restauro, si Elena Restauro, ug sa ako ang bayaw nga si Lady Ann Dumrina, sa akong misis nga si Princess Marie Villaren, ug sa tibuok Restauro family. Ako mama de, Josephine Torion, ma. Ang Pinas balay ma. Para sa mga viewers na mo,
ang amo lang kuan nga iman-inin ninyo bisag unsa ka lisod sa panahon nato karon naagya po'y Ginoo nga mutabang ka nato. Daghan kay salamat sir sa pag-uban kanamo karong buntaga ug basin sugod na mog trabaho ro mga orasa. Among atangan inyong maabot nga mga videos mga kapuso ang atong nag-viral nga mga trabahante si Donald o Sir Jeremy. Daghan kay salamat ninyo sir. Yes, sir. Salamat, yes, sir. Yes, Sige, may sir. puntang niya salaan. Kain buntag sir. Salamat. Amping mo sir, salamat. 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 May puntang.